Buntag mga silingan, so mao din ni karon ni duty na punta sa ato ang trabaho, mao ang pagpang-harvest og mangga. Pero karon nga adlaw, ako ang trabaho kaya mag-assemble ra og carton. Sa mga tao di nga nangutana kung unsa ning trabaho ning asimbolon, mao ra gyud na god i-arrange sa nimong mga karton nga katag, imong asimbolon tong mga sulanan og mangga nga mga karton, imo tong ilahi ang daot og tarong nga karton. Nya sa pamagitan lang ana nga trabaho, wala nimo damha guys nga isa ka adlaw maka 600 na ka o kinsa may mohatag nimo 600 nga ana lang imong trabaho. Pertirang sayo na, pertirang gaan na. Pero kailangan jud abti ka kay para dili ka mahutdan og karton nga imong i-deliver didto sa mga tao nga musulod ana og mangga. Then pagdaghan na kag pundo